Maayong adlaw mga bata, maghisgot ta karon sa tingog sa letrang H. Ang tingog sa letrang H mao kini. Timani ang tingog sa unang letra sa mga pulong. Halas. Halas. Hagdan. Hagdan. Hangin. Hangin. Hanger. Hanger. Hupya. Hupya. Nagkapareho ba ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong? Unsa ganito ang tingog sa letrang H? Sakto ka. Ingon ani ang tingog sa letrang H.